Straight to the Ato sa point. kwaon may gala ang report ni Radyoman Paul Lauro kay dito karon mahigala sa Basilica mga sukid tigpaminaw nagpadayon ron ang mga kalihukan gumikan usab mga higala sa unang misa novena no alang sa kapistahan sa Balaang Bata Senior Santo Niño mga sukid tigpaminaw. Murag hinay-hinay ang signal dito sa Pilgrim Center no tungod sa kadaghang tao sad mga sukid tigpaminaw. Ato ni mahigalang hatagag pagtagad papangitaon talang mahigala og area nga maka-report og tarong mahigala si Radyoman Paul Lauro niining mga orasa labot sa panghitabo sukad kaganina makigilan sa Walk with Jesus gikan sa may Fuente Osmeña padong sa Basilica unya karon do na mahigalay padayon no nga mga kalihukan dito karon mga sukid tigpaminaw. Gastong linya karon. Yes, sa Radyoman Paul. DYHP. Tatak. RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, nahuman, padong lata mahuman may sa humana ang pangalawat Radyoman Attorney Rufil, nini maura sa karon di resort sa Pilgrim Center sa Basilica Minor del Santo Niño nining mga orasa. Unya, doon nalalay kamay mga mensahe ang pare. Ini mga higayuna, ini ilang laandan ng mga pahimangno sa mga manimbahay ni mga orasa. Pag-recap, Attorney Rufil, ang punto alas 4 yun, nagsugod na ang penitential walk with Jesus, no? Nalukad sa andan nga assembly area sa may Puente Osmeña. Dayon ginhani sa mga patrol car sa atong kapulisan o sa barangay Santo Niño. Dayon serialis, ayon alas 4, mga alas 5, kuha na to, 17, nakasunod hingpit na diri sa Basilica Minor del Santo Niño ang karosa tayo gikuha dayon sa urna ang Balaang Bata Senior Santo Niño unya gipahimutang dayon sa iyang mga tubang kasi Pilgrim Center sa iyang So Paul, pag-recap kaganina, gikan pa kaganina no sa ato mga kaigsunan pagsugod gyud sa kuan, purti daghan mga tao mo ni atong video no, kaganina sa kadlawon. Daghang kayong tao, Attorney Rufil, in fact, pagsugod na yun sa untong alas 4 medyo kisudan, walang boot lane sa Osmeña Boulevard, i-ukupar yun na sa atong mga katauhan nga ni Uyog sa penitential with Jesus, no? Ang doon, puno na sa mga tao niya. Doon sa kadaghan, Attorney Rufil, ang upan, una-una lang dito, o lakaw, una-una lang sa serialis, no? Para makabante. Aron dili kayo dodo o Attorney Rufil, mautog ipabante lang. Unya, nindot kayo ang panahon na Attorney Rufil kay og atong sa una kung magkaliksik, muuwan, kaniha, wag yun, no? Bisag habo-habo na lang kamay. Wag yun tayo na sinati kaniha, nindot kayo ang pag-irog sa mga tao, Attorney Rufil, hangtod niya naabot sila diri sa Basilica Minor del Santo Niño, Attorney Rufil. Unya, sa wa pa magsugod ang misa, i-install na yun ang atong bago nga Hermano Mayor o Hermana Mayor, no? Sila si ang pagkuro na to nga Hermano Mayor o Hermana Mayor, sila si Mr. Iter Mary Sarmiento o Mrs. Jennifer Helen Wigel Sarmiento. Wala niro ang atong mga bago karong tuiga 2026. Mauna ni atong bagong na-install nga Hermana Mayor o Hermano Mayor, Hermana Mayor. So, sa pagkakaroon, ni ana sa hinapos katahin Attorney Rufil niya sa wapay bao nato ding galyon nga sakyan pohon mo ang light rating, no? Ako ni siya maong opisyal nga himong galyon sa fluvial position na Attorney Rufil. Sa kinatibukan na Attorney Rufil diri sa Sotong Gibahin sa Pilgrim Center, smooth kayo. Bisan og doon ay mga kausaban sa una, doon ay mga railings sa Attorney Rufil, pero wala na. Dasok na lang sa mga tao niya. Sa panahon sa pagpakalawat kaniya, medyo linya rapod sila, no? Linya rapod pag pangalawat kaniya hangtod niya natapos. O na sa masadandan, ang mga tao, nawa ng pagkasunod kaniya, narapod sila sa gawas Attorney Rufil. Padayon ang pagsagit, panawagan sa Balaang Bata Senior Santo Niño.
ipakpaka na to ang senyor sa ninyo diri sa Sodron ining may gayon na unya ni ana sa pagtapos sa Santos nga misa Attorney Rufel. Sa pagkakaroon ato ang isunod ang atong kapulisan unsa kadaghan ang ilang estimate, no? Estimate sa ginaghanan po sa mga tao diri sa Sud o sa gawas nga bahin Attorney Rufel diri sa Basilica Minor de Santo Niño. Kami kuyog yun sa Walk with Mary kaniya opening salvo sa dakong kapistahan umaabot ron sa Senyor Santo Niño dinhi sa dakbayan sa Supo. Sa kinatibukan sa ato long monitoring po sa kapulisan, wa may mga untoward incident doon na lay murag gikuyapan nga giatinan sa atong medical team diri palibot sa Basilica Minor del Santo Niño. Niya ginapos nga bahin Attorney Rufel sa Santos nga misa. Okay. Sa Senyor Santo Niño, padalagin pagpunta, padalagin sa punaso, upang sa kapunta sa Indonesia. Mag-iugar siya sa ating mga ulo sa dagat sa kabayan. Pagkakulang niya na susimbahan ng mga kapilihan. Dahil sigurong niya ang mga pumuntikan na pumungan kapapaan. Kung gusto nung niya, kita niya, sa usas, lumanan sa iyo. Huwag mo na namin ng Diyos makakagamo sa tagaan. Mahalo ka na ng Espiritu Santo. Dahil nakakit ka ng umaling Kristo. Viva Cristo! Viva Cristo! Viva Cristo! Viva Cristo! O gitugtog na ang sayang sinulog ang mga nanimba ron dari Attorney Rufel. Iparawaran na nila ilang mga imahen Senyor Santo Niño, ang mga ilang gipasan o gipit-pit sukat pagkaganiha, lakaw gikan sa may Puente Osmeña, patayugtog na diri sa Pilgrim Center sa Basilica Minor del Santo Niño. Nagka-akusog na sad ang silaw sa haring adlaw ining mga oras sa timailhan na nakaangkon ta og maayong kahimtang sa panahon. Mao ni ang atong latest situational diri sa Sud sa Pilgrim Center sa Basilica Minor del Santo Niño. Ako inyong radyoman Paul Lauro. Pit Senyor. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa imong nga report. Mao ni mahigala ang atong report ni Radyoman Paul Lauro ganina loud sa mga tao nga ni apil mahigala sa Walk with Jesus gikan sa may Puente Osmeña padong dito sa Basilica del Santo Niño mga sukin tigpaminaw. Ang Catholic faithful matag tuig medyo makita nato mahigala mo nag-anam ang kadaghan ni Indekin. Pero nindot ni nga tilimadon no nga kananaang na loud ang mga tao. Akong ipakita may gala karon sa video sa atong social media platform. Wag ako i-describe alang sa mga listener sa radio. Puno kay kalsada doon ay mga nigdag mga kandila no, perting puno kayo. Gikan ni mahigala sa kalsada gikan sa Puente Osmeña padong mga sukit ti paminaw sa Basilica Minor del Santo Niño. O gakini makaingon ta may gala nga positibo kay bisan pa man no with due respects sa mga igsoon nga nasa laing tinuuhan ang importante nga bisan pa man sa mga naagian nato nga mga katalagman padayon mahigala ang atong faith, padayon ang atong pagtuo, wa maibani ang atong pagtuo alang sa balaang bata Senyor Santo Niño ug alang sa Ginoo. Mao na atong aerial shot pinagi ni kasama nga Gerald Albios kaganina. Limang kaning kuan na day shot na to ni DYHP RMN Cebu ha. Inana ka loud sa mga tao. Ang mga believers mahigala
Nga duha ka mga dagkong katalagman ang atong nagian sa milabayng tuig last quarter of last year. Ang linog o ang bagyo apan kini mga higala wa makatarog sa pagtuong Katoliko, pagtuong atos Ginoo sa mga kaigsuonan nato, magkatoliko man o madili. Nga nipadayon gyud mahigala sa ilang pagtuo nga wa matarog bisan pa man sa mga katalagman, bisan pa man sa mga pagsulay. Kini atong aerial shots karon nga nakuha pinagi ni kasamang Gerald Albios diri sa atong Sibianan DYHP Aramin Cebu. Dili ni malalim magtan-aw kami gala mura og ako i-describe ninyo ha, puno kayo ang kalsada, nagmarcha pa dong mga kagalaan sa Basilica, as in pertig yung punua doon ay mga nagidag mga kandila, ang uban gani wa magidag kandila pero pertig yung punua pa dong sa Basilica mga kagalaan, usa ka butang nga daw magkapanimbaut sa imong balhibo. Ang nagkumpos mahigala sa mga kanta sa Basilica, nagkanta sa Santo Niño, sama anang Santo Niño gugma ko. Akong paningkamutan mahigala nga atong ma-interview unyang taod-taod. Or unya sa atong second half mga higala. Si Manila Pingkaw, no? Atong pangutanon kay doon na siya mga na siya may nagkumpos yung mga Santo Niño songs. Nasa daghang mga kinumpos diha. Nga kuan lang no, nindot kayo nga mga kanta day. Daghan-daghan siya mga kanta nga gikumpos alang ni Santo Niño. Muna nga akong pangitaag pamaagi unya ko basing makontak lang nato atong hinabion mga sukid ti Papinaw. So ika 461st fiesta senior mga sukid ti Papinaw. Tanaw na ko, bisa pa man sa mga katalagman nga nahiaguman nato sa last year, ang linog o ang bagyo, apan kini wa makapatandog sa atong pagtuo, ngadto sa Ginoo, o mas nisamot pa hinoon kadaghan mahigala ang mga debuto ni Senyor Santo Niño. Sa daghang mga rason, pagpasalamat sa mga grasya, pagpasalamat nga bisan pa man sa mga katalagman, buhi pa ta, bisan pa man sa mga katalagman, nakabarog ta, o bisan pa man sa mga katalagman, padayon ta mahigala no nga nahimong instrumento alang sa uban. Og nangayo pod sa proteksyon no. The more mga kahigalaan nga dunay mga pagsulay, the more nga moduol ta, the more nga hugta nato ang atong pagtuo alang sa Ginoo. So ang atong tema karon in Santo Niño we are one. Mo ni inday ken no. In Santo Niño, we are one. So, diha ni Santo Niño, usa kita. So, opening salvo karon. Doon ay novena mass o daghan pa ni mga novena masses. Unya, January 8, kutob na sa January 18. Unya, kanang biyernes, anak mahigalan. Dool na lang yun mga sukitig Papinaw. Siyam kaadlaw ni, no? By next Friday, mga higala, kada adlaw mo ng traffic ni kada adlaw mo na nga ato ni nga tagapagtagad. Kay mag-traffic maning area diha gyud mga sukid ti Paminaw sa Basilica. Ato na itong gik-announce kagahapon pa pinagi sa pagpakiginabi sab ni Dave Tumulak, Consel Dave Tumulak. Nga karon opening salvo sa kapistahan sa purely religious activities nga gidumala sa atong kapariang Agustino. Ugma sad ang opening salvo alang na sa Sinulog Foundation o sa City Government. Sinulog mga higala ugma nga magsugod. Doon na sa Santos nga misa dito gyapon sa Basilica, bantayan ninyo ang traffic. Sa hapon na, unya dayon magmarcha dayon gikan sa Basilica padong sa Cebu City Sports Center. Ubay-ubay ni mga activities ugma ha mo na nga karon padong sa kapisan ni Senyor Santo Niño ang ato mga motorista o ato mga dunay katuyuan diri sa may downtown area.
mahimo magbaon og dakong pasensya kung makalikay mo anang area, likay lang mo sa. Pero muadto mo sa Basilica, okay, pagbaon og dako-dako nga pasensya kay medyo maghuot gyud ang natad sa trapiko. Gina-encourage ang mga kaigsunan nato nga dili mo sungasong dito ang ilang mga sakyanan. Kung mahimo ibilin ang mga sakyanan sa mga malls, unya kuan na lang, magsakay na lang og mga mag-commute na lang padung sa Basilica. Mo nay advice mahigala karon. Kay way ka parkingan anang area indekin. Palibot sa Basilica mahigala diri sa may City Hall, diri mga kagalan sa Osmeña Boulevard, padung dito sa kanang palibot ang Basilica nga simbahan. Puno-puno gyud ang mga tao. Matag misa novena mahigala. Ang mga misa ana sa misa novena kada adlaw gikan sa alas 4 sa buntag hantod na sa alas 7 sa gabi. So medyo dako-dako gyud og chance mga kagalaan nga maka-appeal, makasalmot sa novena. Kay gikan man sa alas 4 sa buntag, no? Sunod-sunod man ang misa mahigala alas 4 sa buntag kutob sa alas 7 sa gabi ipotendaghanan ng misa. Unya karong adlaw na ni daan, pila ka misa karong adlaw indekin. Paspas kayo ang panahon, no? Balik na sad mahigala karon sa kapistahan, duhani ka habig ha dunay purely religious activities ang daan ni kining atong kapariang Agustino sa Basilica Minore del Santo Niño, mga kalihukan nga gipasugdahan sa Basilica. Unya doon natin mga kalihukan gipasugdahan sa city government ang socio-cultural aspect no nining maong kalihukan, lakip na ang Sinulog Foundation mga suking tigpaminaw. Okay, mo ni ang atong Santos nga misa. Ganina ang pagsugod yun mahigala di sa Penitential Walk with Jesus, Fuente Osmeña padong sa Basilica, alas 5 kaganina nga buntag opening salvo, installation sa hermano o hermana mayores. Karong alas 7 na doon na po ilaing misa mahigala, Cebuano nga misa. Mag-ulhos-ulhos, Cebuano English, ana no? So karong alas 7 Cebuano mas, alas 8:30 mahigala igo-igo makahuman alas 7 nga alas 8, at least dunay 30 minutes nga makagawas sa mga tao. Mupulis sa mga tao ni anak mga higala mga orasa, settle down dayon, dunay misa alas 8:30 sa buntag. Another mass alas 10 mahigala sa buntag, Cebuano mas. Unya alas 11:30 sad English mass. Alauna na laing misa alas 2:30 laing misa, alas 4 laing misa pulos mga Cebuano nga misa. Unya 5:30 English nga misa o 7 o'clock in the evening English mass. So mo ni ang mga misa nga ipahigayon karon di sa may Basilica mga sukiting paminaw. Dunay dakong oportunidad ang tanan nga mga dibuto mahigalan sino Santo Niño nga makabisita o maka-attend gyud, maka-join sa Santos nga misa mga sukiting paminaw kay ubay-ubay ni nga mga misa mga kaigalaan. Nya mo sa gyapon og mga adlaw no, gikan sa alas 4 sa buntag kadto mga musayo hangtod na sa alas 7 sa gabi. So ang last nga misa gikan sa unang misa novena karong adlaw hangtod na maghuman sa pitsa 18 alas 7 sa gabi ang last nga mass. Giuna ta sa paghisgot mga kaigalaan kay mauni ang opening salvo na karon. Ang ato mga issues atong hisgutan unya sa atong pagbalik mahigala bay-bay tag mga hisgutanan. Sa atong pagbalik unya mga suking tigpaminaw. Standby lang una mahigala ni ay gidunggab dito sa may Sibunga. Nakuhaan pa gyud sa CCTV mga suking tigpaminaw ato ni hatagag pagtagad karong atong taon or unya taon. O yung sabang uban pa mga issues standby, human lamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon mga sukit tigpaminaw, mominaw sa usab sa mga lokal nga mga balita. Standby lang una sa atong mobalik mauna ang atong mga komentaryo ato sa gi-devote ang atong oras alang sa mga kalihukan sa Santo Niño kay unang adlaw man ron mga kaigalan. But sa atong pagbalik atong isgutan na kadaiyang mga issues mga sukit tigpaminaw.